Si Bibe pa-check up. Diyan namin sa health center. Siya Bibe. Nara eskwelahan nilang ayis na ilang room na sana na sila. Na si Teacher Bermoy ana. Bibe. Teacher Bermoy. Kuan kanang Bibe. Tanong sabi. Si Bibe. Be. Mo'y ligo. Dua ni sila buwan ni ron. Si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Karon guys, nabalik na ko sa opisina, guys. Then gika nami nagpa-check up sa anak niya. Ipalitan jud day siya og daw resitahan jud siya sa doktor, guys, og antibiotic. Kay naday siya plima sa iyang kuan, sa iyang baga. Ana siya plema. Unsa mo na nga tulo ka klase ang iyang tambal na ay salbutamol nga. Unsa to na ay combination ng salbutamol og cetirizine nga pang bedtime, before bedtime niya imnon. Unsa ang antibiotic is usa ka semana. 1 week niyang kuanon. 1 week niya imnon. Lagi 1 week lagi niya 2 times a day man. So 14 days. 14 buntag o gabi. Bali 14 tanan. 14 kaimnanan. Kay usaman ka semana maghihap ako. Magsugod ako painom unsang gabi. Kay haron maluag-luag in taon ag gibati isong anak. Oy loy kayo jud, guys. Maghila ko ug magatan-aw kay kanabitong matug na ag iyang papa. Unya ako na lang nagmata, magatan-aw ko sa bata, luoy kaayo. Muto ang luha jud magkahila ko. Maluoy magug guys, oy nya. Mga gasto pud og mga kuan, guys, mga 700 kapin nya. Aga to pang mga tambal nga among gipamalit sa mga miaging semana. Tambal ubo, tambal hilanat. Murag maoy nakapahilanat ni ang kanang idzahang plema, guys, magbalik-balik. Pero ang iyara pong hilanat, guys, is ang kinatasan na po niyang hilanat mga 38.1. May ana ra. Wala man po din noon. Mabutog tag 39. Wala na po. Mga ubos ra gani nga iyang kanang temperature is 36.1. May ana. Maura po na ang iyaha, guys. Then mo lagi na sa wakas na kuan na jud ang anak na kanang sa nga ni na pa-check up na gyud namo niya. Ningon ang doktor, guys, nga wa may hubak. Kuan na daw kuno, nara jud kuno plema ang iyahang baga. Ja mo na nga kinanglan nga makuha jud siya. Ja salamat na naman jud ko sa Ginoo, guys, nga napa-check up. Yato ra dito mga tambal, guys. Pakiton mo na ko sa tambal sa anak, guys, nga antibiotic tulo ka buok. Tulo ka klase. Kiton mo na ko, guys, kay
magsugod na sa jag inom karon gabi guys. Kay makatuog na jud yung anak ay namay si Teresin nga pawa siguro na sa gilok sa tutulan kanang parang ma-allergy ba. Allergy. Tara guys, pakiton mo na ako guys ha sa mga tambal nga akong gipalit. Yes, pakiton mo na ako. Dara guys, ang ijang tambal kani guys mo'y antibiotic. Unja dara ag kung giingon ninyo nga salbutamol sani salbutamol guifenicin sa mga pagbasa ni basta kay mao ni siya aspirinone GF kanang kan ba duha ba combine sila nga tambal di ra kay usa salbutamol nga na siya combine nga usa kani laging kuan kanang guifenicin aspirinone ug kari di ang cetirizine siya guys ang tambal bisita. Baho kadyo diri sa opisina guys kay ang opisina sa pare gipintala ng sugod kay mo din ang baho siya guys kay ang pintal nga gigamit para sa kahoy damo koy kabinet diha guys unsa kuan kana na ang kuan siya kanang gipintalan niya basig kanang para baho para sa kahoy kay haron siguro dili siya madaot ba kanang agay ayon or anayon ja baho kayo guys na mo nang ga mas ko kay perting baho ja giton man ako sa nanggi pintal resod guys gubot palagi kami ani wa pa jud may nahiluna kadto sa mga opisina kay dahan pagbalhin-balhin nabalhin na ang tara guys nanggi kuan nabalhin na ang mga whiteboard nabalhin na guys ang whiteboard naana siya kaya pakiton mo na ako guys sa nagpintal. Ay, nga na day ang drama. Gitangtangan. Di, gitangtangan ang kwante. Gitangtang re ang takob. Aw ka nang sira ba? Are, giyarang ka nang makita ra. Manay mo'y sira. Di, yung si Taloy pa, gihukasan man. Mo ko po iyaha, ganahan. Uy, na ibay plano, Loy, nakalimot ko buka. Oo, nada ka na. Mo man ano. Na bitaw. Wow. Aga ko kay kuan oy wako ni ginhawa. Di te bisag di pa kasimhote sakit sa ilong gyapon. Sakit gyapon sa ilong.